In today's video, maghimo tayo giniling karne, carrot, muna yung mga ingredients. Carrots, karne, may ahos, o alugbati. Bot ko na in English na. English alugbati. Ha, spinach. O atsa, bell pepper. Color ko din. O green peas. Wala na atong menu karong kautuhon. Kaya nakapalit ko. Kaya nakapalulit ko ganina. Muna nakapalit ko sundaan. So, mag-start na ta. Hilak kita ng Bombay ay. Wala ko nagpahilak ni mo. Sa Bombay may nagpahilak ni mo. Bay ahos. Charot. Lagi sa Bombay magpahilak mo tayo. Marap pa tayo ko. Marap kong gibuwagan ba makapahilak. Charot! Karne, diba? Karne kayak giniling nga eh. Cari ka na rin. Lugbati. Mantay uwil kanay na lang atong gamiton para man pan. Utok-utok bes, utok gamiton bes, ha? Mantay uwil, wala po tayo butter. Utok gamiton bes. Itong gamiton. Uwil mo na. Next is ahos, ibutang, kinainit na itong brigot. Next is Bombay. Tapos gumo tayo. Gading.
Rolled and carrots. Pan pakulay ng green. Next is teddy bear. Next is green peas. So, baraban, alam mo rin yun sana pagluto. Tanaw ninyo nga okay na ang kuan, kanang crispy-crispy pa tanaw ba kanon ba? Eh, parang lata kayo, super kanong nila, kahit kanong lata. Mami, good. Oh, di wala ang more cubes. Vegetables flavor. Tadam! Nami. Taste it. Tilawan ni. Nam yung nor. Di pod parat, di pod himarat. Sakto lang. Tadam! Ang katong ibutang ang alugbati or spinach. Mix dayon. Mga 1 minute ra. Pati na, lami na ka na. Tadaan! Og nahuman ako gluto. Nam. Kauna na. Sarap.